Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantayi kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Namatay si Sara sa usa ka gatos ug kawhaag pito ang iyang panuigon. Didto siya mamatay sa Hebron sa yuta sa Kanaan. Nagbangutan si Abraham sa pagkamatay ni Sara. Unya mibiya siya sa dapit diin gihaya ang iyang asawa ug giingnan niya ang mga Hitihanon. Usa ako kalangyaw nga umalagi dinhi. Baligya ay ako gyuta nga kalugnan ko sa akong asawa. Unya gilubong ni Abraham ang iyang asawa nga si Sara sa maong langob sa yuta sa Kanaan. Busa napanag-iya ni Abraham ang uma ug ang langob niini nga kaniadto ila sa mga Hitihanon. Tigulang na kaayo si Abraham niining panahona. Ug gipanalanginan siya sa Ginoo sa tanan nga iyang gibuhat. Giingnan niya ang labing tigulang niyang sulugoon nga mao iyang gipialan sa tanan niyang katigayunan. Itapion ang imong kamot sa tunga-tunga sa akong paa, ug panumpa kanako sa ngalan sa Ginoo. Ang Dios sa langit ug sa yuta nga dili ka mangitag asawa nga taga dinhi sa Kanaan alang sa akong anak. Lakaw ngadto sa akong nasod, ug pangitaig asawa ang akong anak nga si Isaac didto sa akong mga paryente. Apan nangutana ang sulugoon, kung ang babayi dili mo uban kanako nganhi niining yutaa, paadtuon ko ba ang imong anak ngadto sa yuta nga imong gigikanan? Mitubag si Abraham, ayaw gayod paadtua dito ang akong anak. Ang Ginoo nga Dios sa langit nagdala kanako gikan sa balay sa akong amahan ug gikan sa yuta sa akong mga paryente. Ug nanumpa kanako nga ihatag niya kining yutaa ngadto sa akong mga kaliwat. Magpadala siyag anghel nga mag-una kanimo aron dito makakaplag kag asawa alang sa akong anak. Apan kung ang babayi dili gustong mukuyog kanimo, makalingkawas ka na niining imong panumpa kanako. Bisag unsay mahitabo, ayaw padtua dito ang akong anak. Nining higayuna si Isaac nga dito magpuyo sa yuta sa Negib, nahiadto sa kamingawan sa Berlahairo. Usa ni anak kahapon, misuroy siya sa kaumahan ug nakakita siyag mga kamelyo nga napadulong kaniya. Unya nakita ni Rebecca si Isaac ug nanaog siya siyang kamelyo ug nangutana sa sulugoon. Kinsa man kanang anaa sa uma nga nagpadulong kanato? Ang sulugoon mitubag, siya ang agalon ko. Busa gikuha ni Rebecca ang iyang kupo ug gitabunan niya ang iyang naong.
Si Isaac gisuginnan sa sulugoon sa tanan nga iyang nahimo. Unya gidala ni Isaac sa Rebeka ngadto siyang tulda nga gipuy-an ni Sara nga iyang inahan. Ug si Rebeka gipangasawa niya. Naigugma si Isaac kang Rebeka ug si Rebeka maoy nakalipay kaniya sa pagkamatay sa iyang inahan. Ang pulong sa Ginoo. What's this? Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Kinsay makasugilon sa gamhanang mga buhat sa Ginoo. O makasangyaw sa tanan niyang kadayganan. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Bulahan sila nga nagatuman sa matarong, sila nga nagabuhat kanunay sa husto. Hinumdumi ako, O Ginoo, diha sa imong pagpalabi sa imong lungsod. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Doawa ako sa imong makaluluwas nga hinabang, aron makakita ako sa kausbawan sa imong mga pinili. Pagsadya diha sa kalipay sa imong lungsod, ug paghimaya sa imong kabilin. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Alleluia, alleluia, wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa punimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himiyaw ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita, ug samtang naglakat siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo, nga naglingkod sulod sa opisina. Mingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Og mitindog si Mateo og misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol og misalo kaniya og sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka Parisiyo ug miingon sa iyang mga tinun-an, nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala.
Nakadungog si Jesus kanila og mitubag, ang mga tao nga walay sakit, wala magkinahanglag doktor, kundili ang masakiton ra. Lakat og susihan ninyo kung unsay kahulugan nining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap, kundili kaluoy. Kay wala ako moanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagan ikaw, Kristo. Wala ako moanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Pong pa ni Jesus sa Ebanghelyo. Mayo kining balita, mga igsuon, kay kitang tanan puro makasasala. Kitang tanan di ay gitawag ni Jesus aron nga kita mamaayo gikan ining atong balatian nga espirituhanon nga mao ang pagka makasasala. Ug giawhag kita, gidapit kita niya aron mahiusa sa Dios Amahan. Magpuyo diha sa grasya ug kangit-ngit. Mubiya na sa atong mga sala. Natong nakita sa Ebanghelyo nga si Jesus nakig-ipon og kaon sa mga kobrador sa buhis. Ang giila nga labing makasasala sa iyang katilingban niadtong panahona. Na kurat ang mga Parisiyo nangutana nganong nakigsaw man siya sa mga makasasa ug kaon. Kung siya balaan, nganong niipon man siya sa mga makasasala. Mga Parisiyo, mao kadtong mga tao nga naghimo silang kaugalingon nga lahi magpalain sa uban. Ang pulong Parisiyo nagkahulugan the separated ones. Buot nilang separate, ipahilayo ang ilang kaugalingon gikan sa mga tao nga makasasala kay mahadlok sila nga basin kung maduhigan ang ilang kasantos o kabalaan sa kahugaw nining mga makasasala. Mao nga dili gyud ni sila makig-ipon sa tao nga giisip nilang makasasa. Pero lahi si Jesus, dili siya magpalayo sa mga makasasala. Nitipon siya. Dili aron pag-ingon nga walay problema kung sila makasasala. Dili aron pag-uyon sa ilang mga sayop, kundili aron pagtawag kanila nga magbag-o sa kinabuhi. Paghatag nilag paglaom, laing kahigayunan nga mahimong mga tao nga matarong. Mao man kini ang buhat sa Dios sa unang bahin, nganong ang Dios nagpakatao diha kang Isus, mibiya gikan sa langit ug nahimo nga may lawas sama kanato. Ug diha sa iyang pagkatao, siya mihalad sa iyang kaugalingon aron mahimong bayad sa atong mga sala. Nitipon siya sa kahugawan sa tao. Mao kini ang aksyon sa Dios. Dili magpalayo kung dunay makasala, kundili magpaduol, makig-uban, muunong, muhatag og kahigayunan sa pagbag-o. Mausab kini ang gidasig sa Dios nga ato sab nga sundon. Mao ni nga mangutana tas tong kaugalingon, kung dunay makasala nimo, unsa man ang imong general attitude? Mao ba ang pagpabilin uban sa maong tao o ang pagpalayo sa maong tao? Ang Kristohanon nga Ebanghelyo nga atong gisangyaw, mao ang pagpasaylo, maong paghatag og laing kahigayunan sa nakasala, dili ang pagbiya kaniya, dili ang pagtalikod kaniya, dili ang pagpalayo sa atong kaugalingon, kundili ang padayon nga pagpakig-uban sa nakasala ug paghatag niyag paglaom nga magbag-o. Mao kini ang gibuhat ni Jesus, mao sab kini ang buot niya nga atong buhaton. Kay mao kini ang gibuhat sa Dios Amahan. Wa gyud niya biyai ang tao sa diha ngang tao nakasala. Ug si Jesus nakig-ipon sa mga makasasa,
dili sama sa mga Parisiyo nga ni separate, ni palahi, nagpalayo sa mga makasasala. Kita usab maningkamot nga kung dunay makasala, dili ta magpalayo, kung dili magpadayon ta paghalad, pagtanyag sa pagpasaylo, padayon ta nga mupanaw uban kaniya sa iyahang pagbag-o sa iyang kaugalingon. Ang tawhanon nga attitude lahi man gud, kay kung dunay makasala, ang atong buot nga mahimong solusyon maong pagbiya sa nakasala. Mauna nga diha sa pamilya, kung ana ay makasala, makahimog sala, daghan kaayo nato nga ang solusyon mao pagbulag, pagpalayo. O diha sa atong kagamhanan sa niyaging administrasyon o tingali sa kasing-kasing sa daghang mga tao nga kung dunay makasala sa katilingban, gubon ang kinabuhi sa maong tao, patsyo na lang, kay dili ta ganahan makig-uban kaniya. Ganahan nato nga ipahilayo, ipahimulag ang atong kaugalingon gikan kanila. Ug unsa man ang labing epektibo nga pagpahimulag sa tong kaugalingon niadtong nakasala, maong pagkuha silang kinabuhi aron kita mahalayo gyud ta nila. Mao kana ang solusyon nga giswalayan sa gobyerno kaniadto. Masayod ta nga isip Kristohanon, dili kay kana epektibo. Ang atong mga Santo Papa nagtudlo kanato nga bisan diha sa pagsilot sa mga kriminal nga napamatud-an nga nakasala, dili ta uyon sa death penalty. Kay imong gikuhaan ang tao o kahigayunan nga magbag-o, mag-usab sa iyang kinabuhi. Ang buhat ni Jesus, ang gibuhat sa Dios, mao ang pagtanyag kanunay sa iyang grasya, gugma, gasa sa pagpasaylo. Nagpasabot ba ning pasagda na lang nato ang mga sala, ang mga kadautan sa tao? Dili na mao'y gipasabot mga igsuon. Kay gani, kabahin man sa pagtulunan sa simbahan, ngang sayop, ang sala, kinahanglan nga i-denounce, kinahanglan nga atubangon ang nakasala o badlungon. Kinsa kadtong nagyatak sa katungod sa ubang mga tao, kinahanglan sab nga sultihan, kabahin kini sa social teachings of the church. Apan kabahin usab ang gugma ug ang pagpasaylo, ang pagkiguban, pag-unong, pag-agak niadtong mga nakasala diha sa ilang pagbag-o sa ilang kaugalingon. Usahay kini kalisod nga bahin sa Ebanghelyo, dili nato ganahan nga buhaton nato ni sama sa pagpasaylo sa mga makasasala, dili nato ganahan nga tumanon, pero dili man nato ni kalimod o mahisalikway kay usaman kini sa pagtulunan ni Kristo. Gani karon sa Ebanghelyo, mao ni ang gihatagan o gibug-aton. So unta mangayo ta sa grasya sa Dios mga igsoon, nga bisan lisod ni buhaton, maningkamot ta nga sa hinay-hinay ato ning makatunan kining kaluoy, pagpasaylo, kini budlay ug kapoy nga buhat apan uban sa grasya sa Dios, mahimo kini kay mao kini ang Kristohanon nga buhat. Manindo kita. Ang atong tubag, mapuangurong amahan, kaluy kami. Mapangurong amahan, kaluy kami. Nga ang mga huyang ug ang mga makasasala, makaangkon og kayuhan diha sa balay nga gitawag og simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong amahan, kaluy kami. Nga sila nga naghupot og buhatang pampubliko, magmatinud-anon diha sa ilang pangatundanan.
Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, kaluii kami. Nga dinhi niining Eucharistic kanhong halad, makasinati kita sa maalimahong kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, kaluii kami. Nga kabigo nato uban sa kaluoy ug pagsabot, sila nga nagpuyo ug masalaypong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, kaluii kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halandong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, kaluii kami. Nga ang mga matuhuong nangamatay, makasinati sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, kaluii kami. Itugot kining among mga gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa kayo pagmay siyang ngalan, alang usab sa tagong kapuslanan ug sa tibugan santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, mga muyo kami nga kining misa, magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa panimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay diha kaniya, imong gibag-o ang tanang mga binuhat, ug gipaambit nimo kaming tanan sa iyang mga bahandi. Bisan tuod siya Dios, iyang gihubo ang iyang himaya ug pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo diha ni Kristo didto sa krus, ang kalibutan gihatagan niya sa iyang kalinaw. Busa gibayaw siya labaw sa tanang mga binuhat ug nahimo siyang tinubdan sa kinabuhi nga walay katapusan alang sa tanan nga nagaalagad kaniya. Busa uban sa kagahuman sa langit, nagpasidungog kami kanimo dinhi sa yuta ug nagdaig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygon nagakanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayod ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis,
Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagasangyaw kami sa imong kamatayon ug namantala sa imong pagbanhaw. Ginoong Hesus, umalika sa imong himaya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man gingharian ang gahamagang himaya hangtod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasa ko nimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Poderong sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, atagi kami sekali na. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia ug pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ang representante sa Confraternity of Our Lady of Lourdes. Good evening, Father Benny. Good evening, everyone. I'm Sister Evelyn Manalili, National President of Arts Confraternity of Our Lady of Lourdes, Philippines. Thank you, Father Benny, for giving the permission for your call to be affiliated in the ArtsCon Philippines. In behalf of our provincial minister, I will read the Diploma of Affiliation. Arts Confraternity of Our Lady of Lourdes of the Philippines, Capuchin Friars Minor, Philippines, Diploma of Affiliation. Through the authority conferred upon me by the Holy See, I have affiliated the Confraternity of Our Lady of Lourdes, St. Joseph the Patriarch's Parish, Mabolo, Cebu City. And I further declare that by virtue of this affiliation, the director as well as the members of the said sodality will receive all the privileges, indulgences, and benefits granted by the Holy See to the Arts Confraternity of Our Lady of Lourdes. In testimony thereof, I affix my signature under the official seal of the Arts Confraternity, given this 4th day of July in the year of our Lord 2025, here at Mabolo, Cebu City. Reverend Father, signed by Reverend Father Edgar Martinez, OFM Capuchin, Provincial Minister, Capuchin Friars Minor, Philippines. May we call on the President, Sister Emmy Noel, to receive the Diploma of Affiliation, as well as Sister Remy Otuhan, the PRO, Visayas. Father Benny, you have also... Thank you so much po. Good evening. Congratulations. Ang Ginoo manaa ninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.